Tilaygon ng Dios mga kaigsunan sa atong padayon nga broadcast nining adlaw igsoon. Atong gipasalamatan ang Ginoo nga ang atong programa igsoon nakapadayon kini nga diin ang Dios nagapataliwala og nagapanalipod ni. Salamat sa atong mga kaigsunan nga diin nagasunod kanunay sa atong programa. Ang Dios magapanalangin sa inyong mga buluhaton nining adlaw. Og salamat nga ang Dios magapauswag sa iyong tagsa-tagsa ka mga panginabuhian igsoon. Sa tanan ninyo mga panginabuhian ang Dios magapanalangin. Ang Dios magahatag ni ana og kaabundansya o bunga sa inyong mga paghago. Ang Dios magahatag ni ana. Bisan pa man, salamat sa Ginoo nga diin ang atong broadcast kini igsoon nagapadayon nining adlaw nga diin nagapadayon ang atong pagwali pinagi sa mga pagtulunan nga naa sa balaang kasulatan. Atong hisgutan mga kaigsunan ang pagdaig nga makapahimuot sa Dios. Ang mga pagdaig nga makapahimuot sa Ginoo. Ang atong Ginoo ang iyang ginapaabot nga siya atong pagadaygon. Ato siya nga pagadaygon tungod kay siya mga kaigsunan ang tinubdan sa tanang butang. Ang pagdaig mga kaigsunan mao ni siya ang pagdawat nga diin ang atong Ginoo mao ang magbubuhat sa tanang butang. Siya ang tinubdan sa tanang butang. Ginadaig nato siya tungod sa iyang kahibulungang buhat, sa iyang makamot nga gamhanan. Iyang gibuhat ang kalangitan, iyang gibuklad ang kalangitan uban sa pagplastar sa mga kabituunan nga gibutngag mga ngalan sa ilang tagsa-tagsa, gibutang ang bulan aron usab kini maghatag og kahayag sa panahon sa kagabion, ug iyang gibutang ang harianong adlaw nga ang adlaw igsuon bisan asang suok iyang gihatagag lamdag nga diin kini gibuhat sa gamhanang kamot sa Dios. Muna nga hinungdan nga magadaig kaniya ang tanan nga mga butang, bisan ang kabukiran, bisan ang makakahuyan, kasapaan, mga balud sa kadagatan, ang mga kahanginan, tanang butang nagadaig kaniya tungod sa iyang pagkagamhanan, kahibulungang gahom nga dili matugkad ni bisan kinsang katawhan mga kaigsunan. Kung tawhanong utok, kahibalo ug kaalam mga kaigsunan, dili nimo matugkad ang iyang kagamhanan. Kay bisan pa man igsuon gawas sa espiritu sa Ginoo, siya lamang ang makatugkad nini. Kay bisan sa kinabuhi sa mga tao, sa imong isig katao, di nimo matugkad ang iyang kinabuhi gawas sa espiritu nga naa kaniya. Muna nga ang pagdaig nga makapahimuot kaniya ang atong pagtulunan karong adlaw. Ang pulong pagdaig igsuon di lang diha sa imong mga pag-awit. Di lang sa atong mga pag-ampo. Bisan sa tanan nga mga buluhaton igsuon, pwede nato mahimo ang pagdaig ngadto sa Ginoo. Atong madaig ang Ginoo. Ato siyang madaig nganuman mga kaigsunan tungod sa imong makita nga mga butang nga naa sa imong atubangan karon. Sulay paglantaw igsuon ang kahoy. Giunsa paghimos sa Ginoo ang kahoy. Giunsa niya pagkulor ang iyang mga dahon. Giunsa sa Ginoo pagpadako. Kung imong tanawon mga kaigsunan ang dagat, kung naa ka karon sa dagat igsuon, naglantaw sa kadagatan. Hinumdumi nga ang tanang suba moanha sa dagat. Apan ang dagat nagpabilin siyang libil igsuon. Mubundak man ang ulan igsuon. Ang dagat igsuon nagpabilin nga siya dagat sa gihapon. Muna mga higala nga walay hunong ang atong pagdaig sa Ginoo. Walay hunong ang atong pagdaig kay nganuman nahimo siyang dalaygon tungod sa iyang pagkagamhanan, gahom nga dili matugkad o dili matupngan, og siya ang tinubdan sa tanang butang. Apan ang pangutana mga kaigsunan, unsaon nato pagdaig ang Dios nga makapalipay sa iya? Ang pagdaig igsuon diha sa Ginoo sa atong mga pag-ampo, diha sa atong mga pag-ampo hisgotan nato igsuon nga diha sa atong mga pag-ampo ginatudlo sa Ginoo nga sa dili pa ta mangayo sa iya adunay pagdaig nga atong himuon ngadto kaniya. Dios nga Amahan, ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanan. Ikaw ang Dios nga gamhanan ug balaan. Kana nga pulong igsoon nga gilitok nimo sa mga pag-ampo
usa ka na kapagdaig ngadto kaniya. Dios nga Amahan, tinubdan sa tanan, ikaw ang naa sa kalangitan, ang imong trono, usa ka pagdaig igsoon. Ang pangutana, sa dihang mulitok kaniya na igsoon, mahimuot ba ang Ginoo? Pag ingon nimo nga ikaw ang Dios nga among Amahan, mga kaigsuonan, ang pangutana, nganong naghisgot magkag-amahan, tungod ba kay ikaw iyang anak? Ang pangutana, kung ikaw iyang anak, igsuon takos ba ka nga tawgon nga anak sa Dios, nga ikaw wala man mosunod sa iyang mga kabalauran. Ang pulong anak, mga kaigsunan, tungod kay ikaw nagpasundayag sa kinaiya sa Amahan. Naa kanimo ang kinaiya sa Amahan, busa ulaw kayo igsuon nga modaig ka sa iya mo yun nga Amahan nga naa sa langit, unya ang imong kinabuhi dili man para sa iyaha. Kay matod pa sa Ginoo, ang amahan sa mga bakakon mao man ang yawa. Nya kung ikaw nag-ampo sa iyaha nga bakakon ka, mga kaigsunan, dili di nimo amahan, ang amahan nga tuwa sa langit, ang amahan nga mao ang yawa. Muna mga kaigsunan, ang pangutana sa unsang paagi nga ikaw makapahimuot sa iyaha sa dihang ikaw modaig. Igsoon sa matag pulong nga imong ilitok ngadto sa Ginoo, naga-representar, nagahisgot nga ikaw takus niya na. No, moingon ka nga kami imong mga katawhan, luwas sa kami. Ginoo nga ingon ako imong alagad. Igsoon kana nga pulong, kung ikaw katawhan sa Dios, tinuod ba nga ikaw katawhan sa Dios? Basin sa imo lang hunahuna ug sa imo lang pulong nigawas kana. Kung ikaw tinuod nga katawhan sa Dios, ikaw igsoon nagasunod sa iyang mga kabalauran. Nagabantay sa iyang mga kalagdaan. Muna igsuon takos kang tawgon nga iyang mga katawhan. So sa imong pagdaig igsoon, ang imong pagdaig nga makapahimuot ngadto kaniya sa diha nga ikaw takos sa iyang atubangan. Takos ka sa imong mga pagdaig. Takos ka nga nahimo kang sumusunod o nahimo ka nga tinuod nga iyang alagad. So diha sa imong pagdaig, panahon sa imong pagampo, siguruhon nato igsuon nga ang atong mga pagdaig ngadto kaniya iya kining ginadawat. Iya kini nga ginakalipay. Kay diin ang atong mga paglitok tinuod man nga atong ginabuhat sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, mga kaigsunan. Usa diha sa atong mga pagdaig, mga kaigsunan, atong himuon nga ang atong mga pagdaig igsuon usa kini ka takus diha sa atong mga pagdaig pinaagi sa atong mga pagampo. Kay sa ingon ni ana igsuon, ang imong pagampo sigurado ko nga kini igsuon imo gikining madawat. Uban sa imong pagduol nga mahinulsulon nga pagduol. Diha sa imong pagampo kinahanglan dunay pagpaubos sa imong kaugalingon. Muna siya nga ang imong pagdaig diha sa imong pagampo dili ka largo nga mangayo sa Ginoo. No, kinahanglan nga ang imong pagampo mo man na siya ang pagpangayo, do na kay mga pagdaig sa iya. Oh, mga kaigsunan, kinahanglan nga aduna kay gitawag nga mga pagbasa sa Biblia. Basa kag Biblia sa dili pa ka magampo o kung muawit ka, muawit pug ka sa dili pa ka moampo, kay kana igsuon matod pa mao man na siya ang pagduol sa harianong trono nga tuwa sa langit. So kinahanglan nga ang imong pagduol ngadto sa Ginoo mao kini siya ang imong pag-ila nga ang imong giduulan usa ka harianon nga kinahanglan do na kay pagpaubos nga diin magahinulsol ka sa tanan nimong mga kalapasan. Ignon nimo ang Ginoo nga ako Ginoo makasasala sa imong atubangan, ako nakasala sa imong atubangan, ako nagaduol kanimo nga pasayloon ko nimo Ginoo. O muna nga human ni ana igsuon, dawaton ang imong mga pagdaig, malipay ang Ginoo igsuon kay diin ang Dios maghatag man siya kanimo diha sa kaputli ug kabalaan sa imong kinabuhi kay diin di igsuon pinaagi sa imong pagkamahinulsulon nga kasing-kasing. So atong hinumduman nga ang pagdaig sa Ginoo igsuon dili tanan pagdaig sa Ginoo nga iyang gikalipay, iyang gikahimutan, apan ang pagdaig nga iyang gikahimutan kun ang imong pagdaig ngadto kaniya nahimo kang takus. So samang paagi igsoon kanang ato mga halad sa pag-awit.
panahon sa Domingo dunay mga pag-awit sa atong simbahan, mga paghugyaw, lukso, sayaw sa pagdaig sa Ginoo. Ang pangutana igsoon, nalipay ba kaha ang Ginoo? Nalipay ba kaha ang Ginoo samtang sa panahon nga kita na nagdaig sa Ginoo nga mayra ba ginatong piyong-piyong pataas sa atong kamot, atong ginahuna igsoon nga nindot gid atong pagkadaig kay nindot po kag tingog igsoon. Muna nga usahay igsoon naghunahuna kaniana nga ang Ginoo nalipay. Apan aton tanawon ang balaang kasulatan. Matod pa sa balaang kasulatan diha sa Hebreohanon kapitulo 13 bersikulo 15 nga ang inyong mga paghalad diha sa Ginoo buhaton kanunay diha sa Ginoo. Ang pangutana lagi mga kaigsunan, ang imo bang pagdaig sa Ginoo, ang imo bang pag-awit sa Ginoo, no? Ato mga song leader mga kaigsunan, ato mga backup mga kaigsunan diha sa mga pag-awit, ang pangutana igsuon ato ba ning ginahimo para sa Ginoo. Sama sa pag-ampo, no? Nga imo ba kang nahimo ang imo katungdanan ingon nga ikaw anak sa Dios. So kung nagunahon na kaniana sa dili pa ka modaig sa Ginoo pinagis mga pag-awit, maghimo kag mga pag-ampo, mangay kag pasaylo sa Ginoo igsoon. Higala, pangayoon nimo nga pasayloon kaniya usahay magigsunan ang ato mga magtutugtog diha sa simbahan. Ato mga kaubanang ministro, pastor, naghatag silag mga pagpamaagi nga diin ilang himuon diha sa ilang practice dunay Bible study. Ay pahinumdom sa mga kaigsuonan nga nagatugtog o nagaawit nga diin ang ilang ginahimo mao ang pagdaig sa Ginoo. Busa sahay dunay mga disiplina sa simbahan og mo na nga giimplementar tungod kay nganuman gitinguha sa ministro o pastor nga diin ang pagdaig sa Ginoo mahimuot gyud ang Ginoo. Ang prinsipyo sa pagdaig igsoon dili kay aron ikaw malipay kundi aron malipay ang Ginoo. Muna siya mga kaigsunan nga nag-awit ka para sa Ginoo. Muna siya gingon sa Hebreohanon 13:15, muna siya halad diha sa imong mga ngabil. Halad sa imong mga ngabil sa paglitok diha sa pagkahalangdon o pagkagamhanan sa Ginoo. Hunaw-naon nimo igsuon, daghan man ang mga naay dila, no? Pero dili sila makalitok, no? Sa simpleng mga paglitok aron nga modaig sa Ginoo. No, ang mga baka ang ilang malitok mga kaigsunan, nga ra gyud. Mga kabaw nga ra gyapon. Kanding mga kaigsunan, nalitok nila usay ang mga pagpamalikas, labi nagmaulanan sila. Pero dili sila kalitok sa simpleng paglitok nga moingon sila nga gamhanan ka. Wa kay madungog nga mga kanding ug baka nga mulitok igsoon nga gamhanan ka, milagroso ka nga Dios. Wala kay makita igsoon nga mga hayop nga nagkanta. Usa ka hiyas o talento nga gihatag sa Ginoo nga maulitok ang imo mga dila og ihalad ni kanunay sa Ginoo.